dire mga ging mama bitaw ingon bitaw ni mo sa sin. Di pagianan gid siguro dire. Si habal-habal ano isla mga ging. Patay ana tong mga habal-habal. Time yun. Gawa sa Hernan. Hmm. Nasa tagawas. Dito lagi sa kwan. Kalan. Sa isod mo sa sidad gawas pa nila. May lang malbay na kay sa mata. Wala ginasin sila. May bitang albino sila. Puti kayo. Wala. Sa mo. Puti pamatatanan. Puti o puso. Puti o ano. Puti. Puti lagi tanan. Ginabili. Sure mo kata dito. Kata mo. Kalau mo ano sakyan na. Lagi ka masilbi na rin. Saan mo ligot mo libaw nga. Sangit-sangit mo sakyan na.
isa man siya siya. Sana. Well, that also matawag na kagad. Yan sa banda. Park mo yun? Really? Matraffic nun doon sa isikot. Gamma Pi.
Diretso mo kada. Unya. Sige, lagi ta. Diretso ta niya ato ta dito katong paagianan sa imong inahan ba. Tinumdum ka nga. Padung Traffic na diha ang instruction ni mama mag-ingkay. ganahan ka mo right? Ningon ka right daan kay mag-ikay ta gawas. Ningon naman ka mag-ikay. Sa right so sa inginahan, di na nung ni right man ka. Sundo to nimo. Karon diretso ta, di mo right kita kay kuan. Okay kapoy. Ako may pirmi nimo. Pitot. Ata.
SM ta? Asam tani yung isa. Panay. Sabot na na.
siya. Saya gibutang